1, 2, 3, gay! Wala na, bitay na yun. Dry, mama, yun iba. Wala! Natawa na isaman. So guys, nagpapaaway kami ng tabarog dito guys, oh. Grabe ang lingaw namin guys. Guys, mana mga kuwan guys. Isa. 1, 2, 3, gay! Kagaw nito, kadapita, remuarin. Di ba mag-igo? Dosa ng hilo, nitlog. Kira ba? Amo kagubing. Kan ba? Ano yung pagmukog sa banda? Lah! Aman di buang. Ano sa sarong? Bukan berangkut. Tidak. Betul. Ha? Betul. Betul. Nakatag-asal mo nila. Lamudan. Mungkusan. Mungkusan. Wala na, bitay na yun. Dry, mama, yun iba. Wala ya. Wala! Natawa na isaman. Ay, no! Putle dong, putle. Ay, no! Ay, ko na diya. Ano?